Di mo ni, ang prinsesa sa kanyit-nyet. Daghan nga buang sa kong kaani ang ilabi na makalakihan. Excuse me, for your information, ikaw ra ang nabuang og dili ang mga kalalakihan. Kay dili gyud mahitabo nga manghawd ang mga bayot nga demonyo sama ni way kaligo. Ang si Kensi ka musultan ako ni Ana, ha? Ikaw nga otro mong charot? Kinsa ka ba? Ako si Chululot, ang anghel nga murag si Marimar. Ay, charot! Usa ka anghel nga gipada sa kalibutan alang sa usa ka tahas. Sige, sige, pabuta ka ng pistola. Sige, Jumong, pamusil, kaplita ka ng pistola, aron dunay mamatay. Ayaw, Jumong! Daghang mga tao! Basig makaigo ka! Ayaw! Ayaw to, ya, Jumong! Sige! Kaplita! Kaplita na yung duma! Ayaw, Jumong! Ayaw! Ay! Ah, demonyo, oy! Ha? Ako na igo! Ay, bangas ka! Si Lucifer na igo! Super Radio Production Center mudalit kaninyo og lahi nga sugilanon. Pero magsige ka magsulsunod ako. Kinsa ka magyot? Ako ang imong anghel nga magbalantay. Ako si Chululot, ang pinakagwapang anghel sa langit. Ay, charot! Ikaw akong anghel? Usa ka charot? Si Chululot, may angel nga Sherrod! Ubos sa direksyon ni Mike Cabras, spinner Nelson Tantano, technician Aquinoy. Bisan unsa ka pa, Chululot! Mahal ta ka og ang kunong dagyot ka! Nag-uban ta lupa sa langit! Ay! Ay! Gilugos kong wakli! Si Chululot, may angel nga Sherrod! O karon, mga higala, sa lain na sagsumpay ni gatong sugilanon nga naguluhan. Si Chololot, may angel nga charot. Bitaw, Pats. Sakto! Sakto, Pats Jobong. Ipahungaw gyud ang usa may gibate niya. Pero, Parch, ang ako ba og may night ka niya si Jololot? Oh, good night sa Parch. Bitaw, Pats. Wa bitaw ni sa si Chololot? Kanating ang pag-insulto na ako. Di na niya sa. Ay, bitaw. Sana, uy. Sakto! Sakto ka, Pats Jobong. Sa ka na ay! Pero, Parch, dili ang toyo niya nga insultohon ka, Parch. Ang iya ato, maura magid ang pagtabang niya nimo. Bitaw, Pats. Sakto, Pats Budeng. Sakto kang gawangak nga tulto ka. Agay, agay. Usaway ko sa ay. Ra! Gali ka murong duha kang bayon mo kung buslutas kilibuanga ka. Sa gusto kang ikimuna, ha? Bitaw. Sige muna. Bitaw, Pats. Sakto man ka. Sa! Aw, di, Pats. Kabuang. Kung makaka. Ay, agay. Parch! Ayaw na, tuk-asip. Parch Loven, Parch! Ala, Parch! Miniwalwal naman nila na ni Parch. Ouch. Oy, Ah, ay. bayan. Wasan mo na tarikahan. Hay. Unsa naman say among sud-anon ani ron oy. Wa naman sad may kwarta. Si Jomong sad wa sab gyud mangitag kwarta aron makatrabaho. Ay, nabali. Wa mangitag trabaho aron makakwarta. Buanga, sipyat da. Asa man ta ani, ha? Makautang pa bakha ni sa ilang Maria. Wa para ba tingali kabayad sa Jumong? Pastilan ning kinabuhi sa pobre. Maningkamot nga makakita og para ipamahaw og ipaniudto. Inig kahuman, maglabad na sad ang o para sa panihapon. Ah, bahala na. Suwayan ko lang sa ilang Maria. Ako lang sang pasabton nga basig ugma magkabayad na miss among utang ni Jomong. Mader! Uy. Mader! Sugata ko palihog, Mader! Wala si Chololot man ron. Siya karong nagsangpit sa gawas. Ngano man kaha? Uy, hala. Unsa gud ni Chololot gud? Kadaghan gud ani Chololot. Ada, nagpalit na lang ko mga panud-ano na to, Mader. Naay mga dilata diha, mga noodles, nasay mga baboy diha ay. Ay, Kana may unaha, Mader, aron dili madaot kay what about tay refrigerator? Nangumpra ka, Chololot? Oo, Mader, oy. Naghapit na lang ko para wala tay problema sa atong kanon dinhi. Ay, salamat taon, Chololot. Kamaayo mo yung tao, Chololot. Usa ka kaanghel nga hug na muugikan sa langit. Wa ka gyud masayop, Mader. Ha? Wa gyud ka masayop. Mura gyud kog anghel ka gwapa. Ay. Ay, ooy. Pastilan. Mura gyud tuod siyag anghel pero bayot lang. Haskang ahaka. Hapit di ko masipyat da. Naligas og gamay ang akong sulti. Dawi, dawi. Ah, Chololot. Ah, ha? Abi mo nalipay gyud kaayo ko nga may daa ka di ay. Kay abi mo, Chololot, naglibog gyud unta ko ron og asa ta og sud-anon karon. Moadto na lang gud unta ko sa ilang Maria ba kay mangutang na lang ko og sud-an didto. Pero ang ako og dili na sad niya ko pautangon. Pero salamat taon, Chololot, kay miabot ka og may dagyong grasya. Si Demoni. Ang hanggaw. Ang akong alagad nga demonyong bayot. Unsa ra sad kahay gipangita aning kadahan ay. Nangita ta sa tingali ni Guwapo. Kanahan yun yung bayota. Misuro'y pagdiskuhan. Naibao ko'y. Nang hanting kang bayota ka. Ikaw ra'y bayot na way kaligo. Bigani. Akong ilaron kining hanggaw. Magpausab ko sa akong bayhon. Kanang mura ko si Piolo Pascual. Hi! Oops! Wow! Ganahan ko ni bagid-bagid ginagmay. Oh. Ay, yach! Ay, kadaghang ekal din yo ay. Ay. Asta, mangita ko gwapo. Nakanang usa si panustos di ko ana. Ay. Ah, kare kare ay kare usa. Ha? Ay, ugawag tiil. Ah, kanang sa murag OCW, murag construction worker. Ah, kanang gwapo, as in gwapo gyud. May gawa si Agaong Lucio. Ano ko speak sa duha ka laki nagsulti anay ay. Ah, magbabagid-bagid ko. Ah, excuse me. Ay, gahi, ha? Magpahimos ko sa higayon ron. Hi. Hello. Mangita kog bakanteng lamisa, be. Oh. Dinhi. Ouch! Ah, kitagahas ko makinaon. Mga makaon skag. Kanindot, yan dapita, oy. Ay, hala. Kanang usab si Nelson Tantano. Ay, naunsa man ko sa operator, oy. Ay, ay, kana ay, murag hupag. Pagkadako ng babaunan. Murag sabog. Oh, uy, hala. Kana nagbingkod na ginusara. Ha, kana, lalaki siya. Tanaw na kong tuhod. Bugol. O babaw sa tuhod, bugol, busok. Babag jutay. Kada kong babaunan, ha. Doon ako siya. Murag na kaila ko anang tawhana. Wow. Murag siyang artista. Hi. Ano eh? Ano hindi na siya din mag-istambayan? Ouch! Murag na si Piola. Kana. Oh, ako si Jolan. Huh? Okay. Ah, malingkod ko siyang lamisa. Og pinaagi sa akong kaanyag. Danihon ko siya. Tanaw na ko murag mahalon pero bahala na. Basta makahungkab lang ko. Basta one night stand lang. Okay na ko. Ako sa doolon. Mahimong makalingkod? Hala, oy, kanindot, yung bata, oy. Hi. Hello. Ah. Oh, ikaw ang usa, no? Ay, ambi mo? Sa man na siya, ay, pitok-pitok mo niyang mata. Ay, mura mo sa bago na kaon, ano, eh. Ambi mo? Murag familiar kay nakong imong hitsura. Murag kang artista. Ouch! Ala! Ala, eh. Artista ka, no? Oo, katanggaan ko sa. Ha? Ha? Nanggaw. Wa gyud makailan ako ay. Ah, ako sa nangita kag ka-date sa. Ay, doy. Katagaan gihapon ko, no. Sus, bahalag mahal ka. Habang-habon, tagyahapon ka. Ako sa tuig na kape no, okay kikarigo no. Sama na demonyo ay! Ouch! Agaong Lucio! Ah! Animal ka bayuta ka. Mangunay ka na kung buanga ka. Ay! Sa amo sa agaon be, nagpausab-usab magugas imong hetso sa imong bayhon, pero wa nimo osbang imong baho. Hilom! Bisag dili na na mausab kay mauna na'y atong identity. Si agaon ba yaw eh? Oh, kining agaon. Nindot ka ining lugar sa? Oo, demoni. Nakita ta ka dinhi samtang ako dito sa akong gingharian. Oh! Naibaw ko nimo. Hanggaw. Nang hunting ka no. Dapay? Nakatag-an ka lagi agaon. No. Tanawa. Nadaghang laki din niya gown. Nadaghang ekal. Nananak ng uso. Nandako ka mugan. Ah, nanak na nagsayaw ang gown. Baka na utraw. Kana, kana, kana. Nga, ko na buo, oh. Tanawa, may kim daguyan. Oh, ops, ops, ah. Nang tanawa, gown. Murag si Mark Heras. Agaw, agaw, usay na. Wow! Ano, eh, kanang medyag lawas, eh. Oh, nay, no, tanawa. No, pinahukas pa siya nga nagsayaw. Natanawa ko doon. Aw! Oh. Nakita kong pandesal siyang tiyan agaon. Ah! Ay, sus. Ay, kalami bang pang-ito, no? Ay! Simone, Ah, kana yung usa. Ay, man. Nay, Ay. nakakita ka. Oh. Gwapo kayo, Dimoni. Oh, mo. Murag si Dingdong Dantes. Hala, ay. Hala, agaw, no, eh. Agaw, no. Halata. Laki ka, do. Miladlad ka naman, ay. Oh. Hala, oy. Hala. Ilom dahi, ilom. Ay. Ilom ha. Palabi ka ng buanga ka. Suspinsohon tagyod ka. Dako, dako, dako kay imong tiyong agaon. Ay, sabawi. Mawaw ta. Yung babayot ka pagkagwaya nga nigos hangin. Saba. Ay, sabay agaon no ay. Kini agaon. Oh, unsa to pag tiad agaon, may tiad agaon be. Ano tiad tiad. Ah, sige, take. Agaon ay. Agaon ay pala di mo dong ganta ay. Ah, ang saba ato ato ra ni ha. Ah, agaon. Unsa kay nindot ato buhaton din ni agaon? Kana. Muna'y nindot kay pangutana Dimoni. Kung unsay atong buhaton dinhi. Ay. Sige, agaon. Ti, agaon. Ti, anong usap na pakatawa. Sige. Ah. Agaon. Usa ko na yung plano ang buhaton na to. Oy, unsa ba ka na agaon? Kana. Sige, madir. Ato lang adubuhon ka ng baboy. Aron ginaha mo kaos jumong. O sige, Chololot. Pero kadiyot lang. Ngano ka, madir? Diin ka magkwarta, Chololot. Ha? Ha? May trabaho ka na. Ha? Ay, oo, madir. Pero, da, di good permanente, oy. Ha? Parts! Parts! Ayun na lalaki, Parts! Siya ba, oy? Kalma ang Parts ba? Agad, Parts! Oy, Ano ka pa pugong, Parts? Ako pagilabot. Kamuro na naik ka ng grupo. Ikaw! Jumong manron. Tilaw ko na bayo. Mura ra barog hubog. Jumong, anak, saka mo nga rion. Totoo lagi, Parts! Jumong. Jumong! Parts! Jumo sa matap! Hoy! Oh! Jumong! Jumong! Parts! Unsa ka ba, oy? Apakali na ni. Oh, Aron dili ko maigos kung kumo. Ay, ayaw lagi, Parts! Where are you? Parts! Eh, kulit eh. Adil! Sige! Buhiin na ninyo siya, buhiin! Animal ka nagyong bataa ka, ha? Parts, uy! Wa ka nagigiila kung mahubog ka! Works. Sige! Dapati ko! Dapati ko! Gusto na na, Parts. Nanay ni mo, Parts, oy. Ay, lagi ko pugi. Parts, uy! Matuo na, good Parts! Sige, buhiin na ninyo siya, buhiin! Ayaw ninyo siyang pungi! Salbahis ka nagyong mahubog, ha? Wa ka nagilang tao! Sige! Ah! Ah, Nga anong lain may imong sukmagon? Ako may sukmaga! Wag ka naman ka mo ilan ako. Sige! Sige! Agay! Ayaw sa lain ni paungaw ng imong kasuko! Musukol ka naman gyud ka nako. Ako may sukmaga! Sige! Di na magat! Agay! Ko na sa ko! Hanggaw! Hanggaw man ka! Sige! Sige! Sige na, sige. Sige na, sige na pa ako! Basta ka! Ah, salbahis ka na gyud kayo. Bisag ako nga imong inahan mo sukol ka na. Sige! Wag ka na. Napati ko. Sige! Sige! Ah, hanggaw! Hanggaw man ka! Sige! Salta na ba yan? Hindi ako may nabalag. Sakit na, uy. Lupin. Wala! Ay. Sakit. Bantay na ginabayot na ako. Sakit na ba kaya? Hoy! Asa ka, Jumong? Balik, Jumong, ay! Hoy! Ilang tao tong tawagan ng uy. Ngano man to siya, ha? Ah, si Chululot. Okay ra ko ng mayang. Oh, madir. Salbahis yun yung bataa. Gisukmag nagkalit si Chululot nga waysa. Mauna. Ako na eh. Usa may saan ako na eh. Kada ingon ni mong sige. Ako may kuskumo din sa kilid. Tanawa, demonyo. Nakauyon sila. Tanawa. May ang usa agawan. May ang usa agawan. Sige, tutok na ko. Ah. Oh. Oy, unya ra kanita ha. Ah. Ouch! Agawan, oy. Sabi gibuhat ni mo agawan ka. Murag all right naman kay na silang tanan mananayaw. Agawan, ay! Ay! Agawan! Demone. Nakakita ka niya ng ilang gigamit nga effects? Kanang aso kunuhay? Gikan anang smoke machine? Smoke machine? Wa sila kahibaw nga kanang aso nga mugawas ni ana. Ako kanang gihimong aso sa shabu. Oh! Very good! Unsa na ito? Mao di ang murag pulod na sila mga sabo. Oh, Demone. Pulos na na mga sipa na kayo. Og tanawa agaon. Nanay, hastang waiter at tanawa. Na, sige na nagsayaw. Oh my gosh! Ang uban! Naghubo na sila mga sinina. Hasta, agaon! Tanawa, oh, na! Ha, tanawa, agaon, eh! Hasta, mga babae, agaon! Ay, daw, naghubo na sila sa nagsiging sayaw. Ah, wala paki! Ay! Sige. Oh! Sige, paglipay mo. Kay lakas kayo ng tama kanang aso nga inyong mahanggap. Sige! Down! Taklian! Down! Taklian! Taklian! Down! Taklian! Ah! Unsa, Boding? O nang mayang, nagpa. Hubog-hubog raman ko aron manguli na mi pero gusto pa mo gisa mo inom. Mao tong naabot mi sa ilang ng Maria. Kuya na may baligyang ilim noon silang bibi. Wa na may binos ilang tindahan. Ug mao nang naabot di mo dito sa ilang Maria. Oo nang mayang. Mao tong parte sa kuang pasyo mo kay iya man na ibuan dito nga gibayran na diyan yung utang dito ni ng Maria. Hanggaw maning tawhana. Wa na noon siya'y utang, masuko na hinuon siya. Wala gina nang mayang. Pastilan. Nasukusig maayo kang Chululot. Kay si Chululot man day nagbayad sa iyang utang. Nasukusig maayo pagkaibaw niya. Kay insulto kuno para niya ang gibuhat ni Chululot nga pagbayad sa iyang utang. Unsa mo kay pagtuon ni Chululot niya? Nga dili siya makabayad sa iyang utang? Pastilan gyud ang utuka. Pagkadili gyud masabot. Na. Oh, Bisag sao na mo may ng mayang. Di gyud mada. Parte Diyos ko ah. Nang mayang. No. Sorry lang gyud kay ninyo ha. Wa biyag ko tuyo og tumo nga pag-insulton jumong ay. Ay, Kung nahibaw pa ko nga mao din ay mahitabo, mas may pag ikaw nila akong gihatagag kwarta nang aron ikaw nila mobayad digtos ilang ng Maria. Sorry lang gyud kay ninyo nang mayang. Nakahatag hinuon kog kasamok. Ay, wa, Chulolot, oy. Wa kaysa. Mas kami pang mangayo ni pasaylo sa gibuhat ni Jomong diha nimo. Naigo kayong taon sa iyang kumo dong. Nako gyud. Kalima. Ay, sabaday! Kaupatroy! Palabian sa nimo reports do. Oh, hangyo lang ko. Dar, tag istoryahon ba? Hangyo-hangyo. Oy, hala. Unsa ba nun? Oy. Ala, mura mag nagralis gawas. Ang mga silingan man ron nato ngano man ron. Unsa man kay nahitabo, mura man silang nagubot dito sa ilong. Na si Chululot na! Oy. Ha? Chululot. Ikaw man ilang gipangita, Chululot. Unsa may ako sa nila? Ano nang ngita man na sila nako?